na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Abala ko magkahinumdum. Nga buot mo tukob kanako ang dakong bitin. Paminaw na. Nakuyapan ka. O sa diyang nakuyapan ka, kanon ka na unta sa bitin. Apan ibabag ang imong pana. Si James. O siya. Si James ang nakaong sa bitin. Dili ka na tinuod. Dili ka na tinuod! O ang imong anak. O si Tirang. O ang ubang mga tao. Gikaon sa higanting bitin. Namakag ka! Namakag ka! Dili ka na tinuod. Wa sila lamya sa bitin! Tinuod ang akong gisulti. Tungod kay nakakita ko sa dihang gikaon sila sa dakong bitin. Dili ka na tinuod! Dili! Dili! Gusto na, Laura. Gusto na. Dili ka na tinuod! Dili ko mapasaylo ang maong bitin! Dili ko mapasaylo sila si Aqualos! Dili! Ahay! Ahay! Success! Success! Makalihog na ko. Nawa na mo ba to ang party sa akong lawas? Yahay! Gino! Tanawa, Gino! Lihog na ko! Gino! Ay! Gimigan ako nairang Gino! Mobalik ko sa babaw ning bay! Ay! Napamaday ko sa underground! Gino! Balik na ko ha! Indairang! Day, padong na ko ni mo, day! Coming na ko ni mo, day! Ay! Masa ba ito may hagtek? Ay! Hala! Gigunitan ko! Mga hala! Asay! Ikaw sa kalabiraha ka! Ang igat ka kalabira! Buhi ba day ka? Love you, Asay! Unsa? Ay, nahigugma ka na akong kalabira. Ay! Wala magkaipanit, way onod. Laban na wala kay kasing-kasing. Buhay ko. Buhay ko! Dili ka. Love you, Asay. I love you, hanang naong mo. Ay, gihakop man ko ni mo. Gihakop. Ay, nga naman eh. Nakoy purol. Ini mo paging gihilabtan akong gisaligan nga pinoti sa ubos. Buhi na kay. Ay, wala ilabot. Ay, maibot o niya na. Ay, maibot na ha. Dili ka. Wa pa ko'y purol na namas-tamas magikas kong pagkalalaki. Buhi na. Oy, hait ka nagkamot ni mo ikalabiraha ka. Agay! Ay, gikomot na wana. Pidla na ron. Agay! Wa ko ginikita si Laura sa palibot. Hain man kahatawad si Inday Laura dong James, oy. Si Mami. Pangitaw natin si Mami, Dad. Oh, Ginoo ko. Nagtirang. Nga naman. Dong, pasaylo ako sa naabot sa kong huna-huna, ha? Nikalit lang yun sa pagsantop sa kong huna-huna nga. Nga unsa. Ngayon man, nanitirang. Wa ka makaod si Inday Laura sa bitin. Unsa. Ay, Dunay ni singgit. Gigagod ko sa kalabirang igat. Nga naman ito ni kalabirahay. Nag-igat-igat pa man yun eh. Mudagan pa ko. Naunsa man ito ni.
Og pangasaon ti ka sa may mahimo mong kalabiraha ka. Ay mampultahan din ay naman to. Panuway ka nako. Panuway tos Lucio. Gibiyaan ko sa panuway dako. Ay awan agoy. Nadas magko. Wah! Nadas magan ko sa kalabirang igat. Nadas magko. Diya na ka. Diya agay! Ay imo na sang nagunita na. Ay, wag gi kailaing gunita no. Kana gyud diha ay kahilig ba nimo oy? Ay surikot ka ay kasakit ba yan ay hinaya gunit ay ayag kalita. Ripon na ka. Ripon na ka. Lugosan. Unsay ngipon? Ripon! May imo kong ripon! Ay, kilatan kang kalabiraha ka na unsab na yung kalabiraha. Kasi mahimo ni mo itahon. Buhay ko! Buhay yung taon na! Oy, magarasan ang kalipay ni Inday irang taon! Agay! Gipislit ka sakit! Ay, mamatay ka! Agay! Agay! Tira-tira. O, tira-tira. Oy, buhiin na yung tao na sakit kayo. Basi nagtukang sudan na. Ay, kong lagosa. Buhiin na, oy. Mabunog yung tao na. Nga naman tao ko'y porol, oy. Hanta kong chinilas na wana. Pindota, Inaton. Na. Naglastik. Malabtikan gani ka na. Lastik ko kakaron. Nato na. Ayaw, ay! Ay, Ginoo! Giinat yun, oh, Ginoo! Ay, doon ako nagunitan gahi. Kini mo imo igata ka. Hap! Bastos kang kalabiraha ka. Bastos ka. Niya pa! Bastos pa. Bali-bali lagi ka. Bali-bali imong bukog. Ay, magawas ko din eh. Kaya mo bangon, pero kalit ng kalabirahan eh. Igata ba kayo ni bastos na ko. Hala, Ginoo! Tiwasin yung kalabiraha, Ginoo! Patyan lang ni siya, Ginoo! Kay igat ini pagkakalabira taon! Mura yun, gwapa! Mukaman ko! Mukaman bagyo ko! Makalusot ko, Bigos gawas! Ginoo! May ginang pagkahugnoan ng bahay, Ginoo! Animal tong bitina to! Hay naman sila si Inday Irang. Hay. Nakalusot lagi ko paingon sa gawas. Nagkabarog na ko, Ginoo. Awa, Ginoo. Hay. Ay, musimot ko labas nga hangin, Ginoo, ha. Salamat, Ginoo. Buhi paswasay. Buhi paswasay. Liwasay. Dong James! Ikaw na, Dong! Ako ni Dong! Ako ni si Maniwasay ni mo, Dong! Wasay! Iram! Diri-day. Gakos mga day. Alsaha ko day. Diri. Mutambid ko ni mo, day. Ni ko payot magyud kay. Sige na lang. Day. Mingaw baya ko ni mo, Wasay. Diri. Mingaw kay ko ni mo, Say. Mingaw kay ko ni mo, Say. Mingaw kay ko. Sungaya kong magatubang, day. Ayaw, ano, Say. Ay. Ako mingaw ko ni mo, day, Irang. Sungay kong magatubang, be. Hilong pa ikaw, no? Paon si karon. Agsunti kag maayo sa iha. Ikibigaw yung kunimo, Say. Agay! Napiit, day! Napiit! Piting-piita, day! Kasakit, day! Ay, unsa may sakit. Kining wala ko puruli. Day, Irang. Sakit, napiit. Uy, nga naman na, oy. Mura na nagbutonis. Nga naman naman nagikamates. Ay, among-amongan ko sa kalabirang igat, day. Samtang dito ko sa underground. Unsa? Pamina, sultihan tika ko sa nitabo na ako. Namo ni Dong James o hindi Laura. Samtang dito pa Miss Langob. O ganong naabot pa ko dito sa underground ng baya. O ganong nagkakita sa may ato kalabirang igat. Paminaw na Irang! Sa mangka kron ini, ha? Kinahanglang dili o na balik sa langob. Kay nakagawas na rabakad tong medusa nga bulawang bitin nga mo'y nagbantay ka nako. Og dili sab ko gustong magkakita mi pagbalik ni adtong James. Muli kay una ko sa mga tao. Husto. Adto una ko dangup sa menteryo. Tuadid to ang mga higala kong mga kalag. Ug kadtong mga bulawan nga anaa sa langob, kinahanglang makuha ko kadto.
Ang akong asawa ug anak, dili ko na lang sila hilabdan. Total, kung makakwarta nako, ang mga babae naman ang mugukod ka nako. Magtukod kog bag-ong pamilya. Magdali ko, adto ko sa menteryo mo tago. Asa ko magkapangita ang akong asawa. Gabi na lang pero ako pa siya kita sa palibot. Ang ako lang ug siba ko. Tinuod ang pangagpasin ng tirang. Nga si Laura. Dili ko mo to. Wa magkaon si Laura sa nakumbitin. May gahong si Laura. Dad, Rachel, anak. wa ka makabantay nga. Miduol ko nimo. Giunahon ako lang imong inahan, Rachel. Asa man ka si Mami Laura? Nganong, wa naman nato siya makita din eh. Abot lang ka, Rachel. Wa lagi untay na utang nahitabo ni mami mo. Ato na utang siya bakitan din eh. Gani na naman tanang ita niya. Magpatabang ng gatap sa mga tao pagpangita niya. Gusto. Maayo ang imong nunanaan, anak. Kabata pa yung tao di mo, anak. Pero nahiagom ka na sa ingon na nga sitwasyon. Maayo tingali kun Unsa man, Daddy James. nga samtang mangita ko siya mong inahan. Ipahilayo ko ikaw din eh. Unsa? May pagtuo ko. Gado na inidahan ni mami mo. Ugwa siya kan asabitin nga si Medusa. Gusto kong ipalayo tao na kanini. Kay pagitaon ko si mami mo, Laura. Ila-ilahon ko ka ng Aqualos. Nagtuo ko nga siya ang nagkuha siya mong inahan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!